Gikinahanglan ba sa katao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa iyang isikatawo aron siya maluwas pag-abot sa adlaw sa paghukom? Ug unsa ang giingon sa balaang kasulatan mahitungod nining mga pulonga? Ug karon mga igsoon, mao kana ang atong pagkahisgutan. Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaniyong tanan. Dinhi nining videoha inyong mapaminawan ang tingog sa katao nga gigamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug karon ang atong paghisgutan mao ang mga pangutana bahin sa kung ang pagsangyaw ug ang pagsulti sa kamatuoran bahin sa kabubuton sa Dios. Gikinahanglan ba kini sa usa ka tawo aron siya maluwas pag-abot sa adlaw sa paghukom? Ug kining mga pulonga mao kini ang hatagan ug pagtagan sa usa ka tawo nga kanunay kong ginahisgutan nganha kaninyo nga usa ka tawo nga gigamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug ayaw lang kamo katingala on magsulti kini siya og anak kamo ug kanako kay kun sa tawanon dili niya kana malitok kun siya pa apan kun ang espiritu na ang mo sulod kana kaniya ug mogamit siyang kasing-kasing ug gunahuna, magagamit gayud siya sa maong mga pulong. Busa aron inyo kining masabtan ang tanan, ato siya paminawon. Duna ko'y ipangutana. Maluwas baka ko ani nga dili man ko kamaong musangyaw, dili ko kamaong manulti. Unsa baka kana lang. Ang kanang pulong manggod dahil sa sangyaw dili man na espirituhanon, tawanon lang na. Di ba na ka sa balaang kasulatan, mga anak? Inumdumi niyo pag-ayo sa usa ka tawo nga giyawaan. Ningon siya, ikaw man ka ang Diyos. Tabangi ko, isulod kini sa baboy ang mga dautan, ari akan ako. Anak ka na sa balaang kasulatan. Gipakuha hawa ko ang yawa o gibabalhin nga to sa baboy. Gibuhat ka tong padag-ingnan ug niingon siya kanako, muban ako kanimo kay ikaw gyud ang Diyos. Di ba ringon ako, dili na gikinahanglan uli sa inyo, isulti lang ang natabok kaninyo. Dini kaninyo, di ba gipapuyo kamo sama sa Bisidonya? Tulo ka tuig ka mo nga dagatuan nga espirituhanon, giingnan nga nangabuang. Nagabasa sa balaang kasulatan? Nagabasa ba ka mo, mga anak? Nagapuyo ka mo o adunay mga tao nga gisudlan og dautan, nagatambal ka mo? Dagan ang nag-ingon kaninyo nga ka mo mga dautan o naghalad o mga tao, mga bata, nagahalad ba ka mo? Mao ka na ang gibuhat sa kadaghanan. Ningon ako kaninyo, pasayloa lang sila kay gigamit sila haron sulayon ka mo. Apan ni anhi ba sila dinhi? Niwala ka mo nagabuhat. Abri ang gangaan, diin ka mo nagiusa o nagatuan. Gipapuyo ka mo sama sa Bisidonya. Di ba na ka na sa balaang kasulatan? Nalipay ang Bisidonya. Kadiyang gisulay sila. Sanglit, mga kabos sila. Apan adunay mga arang-arangan kanila. Nihatag sila ngadto sa nagkinanglan. Kay base sila na pod ang nagkinanglan. Sila na pod ang tabangan. Dinhi kaninyo. Haron aduna ka may husayon. Gipapuyo ka mo sama kaniadto. Tulo ka tuig. Ang unang tuig, unang siglaw. Ang ikatuong tuig, ikatulong siglaw. Ang ikatulo, mao karon ang pagpuyo niyo sa espiritu. Mga daghan ang inyong gitambalan. Gamit kining akong gigamit. Gitudloan ka mo o gadunay. Nagbuhat usap nga sama sa anino sa gigamit sa espiritu. Isulti lang ninyo ang inyong mga kasinatian. Igo na ka na. Kay tarawa karon ang kalibutan. Daghang magbabasa apan dili maantigong mubasa. Daghang magbawali apan dili maantigong muwali. Kay gituis nila kini sa pagtuon nilang kalibutanan. Mao kana ang gitawag ninyo
sa mga langyo, Bible scholar. Gitun-an nila kung unsa pagtuis niini. Ana ka na sa balaang kasulatan. Mga mini nga magtutudlaw. Di ba na ka na, mga anak? Ako naman ka nang gibasa at tubangan kaniyo gamit kining akong gigamit. Nga tawanon siya. Kung magbabasa sila, mantigo na silang mubasa. Kamo sa nga nakadugo. Basahan ninyo ang balaang kasulatan. Tapuson yun, ngadto sa katapusan. Karon basabtan ninyo, nga sibot ba kamo, gikan sa sinugdanan. O inyong pamalandungan, nabuhat ba ninyo ang tanan? Ang buot kong ipasabot sa imong pangutana. Anak, isulti lang ninyo. Pagbuhat lang kamo, nga balaan. Ayaw na kamo. Sa inyong kalibutanon kaniadto, di ba? Inyo na kanang gisulti ang inyong mga sahag. Giugasan na kamo. Pinaagi sa pagbago kaninyo. Di ba? Makasasala kamo kaniadto. Wala ko nagpasabot. Nga limpyo na kamo. Sama kamo karon sa nagdagan. Ayaw na ninyo kauna ang inyong gisuka. Di ba anak ka na sa balaang kasulatan? Kaunon pa ang gisuka na sa irang. Muligid pa ba day ka maglapaw? Nga giugasan naman kamo. Sama sa baboy. Anak, mausap ka na kaninyo. Nakasabot kamo. Gipapuyo. Gipasabot sa tanan. Ambot kang ipasabot. Tagsa-tagsa kamong hiyas. Di ba anak ka na sa balaang kasulatan? Ang uban kaninyo, magwali. Ang ubang magtudlo sa. Ang uban kaninyo, mutabang sa nagkinanglan. Moayo sa mga masakiton. Pinaagi sa pagtuwa. Dili kalibatanan. Isulti lang ninyo ang inyong kasinatihan. Ipakita nga daghan dako kamong kausapan. Ug nibago sa kalibutanan. Ug nagpuyo bilang usa ka Dios na. Ang buot kong ipasabat. Tanawan ninyo. Kung kalibutanon kamo. Kanang mga tao, mga tabian. Di ba? Nagasulti sila. Ug mga hugaw ngadto sa uban. Ang ilang mga kasinatihan o ilang nadungog, ilang gisulti. Mausab ka na ang inyong buhaton anak. Ang inyong nadunggan din magibalaan ka mo, pinaagi sa espiritu. Ug inyong gipuy-an, isulti ninyo ang kamatuoran. Ang mga tao, nga kaniadto nagaingon kanyo nga madaotan ka mo. Nidool ba siya din Bisan ang mga pari, nidool ba sila din Nakabasa na sila, ug nakadungog. Apan mahadlok man sila, nagapaabot ako kanila. Apan wala ko kamo giingnan, nga magsaba-saba kamo sa kadalanan. Magsuri-suri ka mo. Di ba anak ka na sa balaang kasulatan? Nalipay ako pag-ayaw. Niini. Akong gikahimutan. Ang tao na tinuod nga sulukan. Sa iya ko pa kung saan ng espiritu. Dili siya magsaba-saba sa kadalanan. Dili siya mubaw sa mga hiwi nga bukang. Dili mo pa o mga suka. Ang mga pagtuo. Tanawa din Dini ka ninyo. Bisag unsa ang mga tinuan. Basta nagatuo sa Dios. Kay siya ang Diyos. Ang Diyos sa tanan. Ang anak, mao lamang ang kasaysayan. Aron ka bang maluwas, sulod sa 1,000 katuig. Anak ka na sa balaang kasulatan. Hinumdumin niyo pag-ayaw ang akong mga pulong nga akong gibuhat na mahimo kamong balaan. Ang bagong kasabutan, gibago, pinaagi sa pagpatulog sa akong tuka. Pagpasan sa inyong mga sala. Busa nag-ingon ako, pasan na usap ang inyong mga oras. Nabuhi na kamo, kung kamo nagabuhat sa akong gisugo kaninyo. Kanunay ako nagaingon kayo, nagatublo sa pag-ampo ngadto sa amahan. Kung inyong gituman, nagapasaylo usab kamo sa nakasala kaninyo. Pasayloon na kamo. Busa, sama sa kong giingon kaninyo. Kung magdaro kamo, ay na kamo pagligid, ay na kamo pagbalik. Nagdagan na kamo, ay na kamo pagbalik sa inyo. Pagkamatay ka niya ito. Kaya nagboto sala, sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas. Gibanhaw na ninyo ako sa inyong hunahuna o kasi-kasi. Pinaagi sa pagtuman sa pulong. Anak, ambot kong ipasapat. Buhat lang mo nga mahimo kamong Diyos na. Ug ipakita ngadto sa uban nga adunay nausab ka ninyo. Ug dili na kamong kalibutan na. Hinoon, ipaambit kanila ang inyong nadungog. Ang mga tao nga nag-ingon kaninyo nga kamo nabaka aniya sila pani-ani. Di ba na ka na sa balaang kasulatan? Kung adunay mga kutso-kutso, mga libak, adtuan ninyo ang inyong nadungog. Suta kung tinuod ba kini.
Mao ka gibuhat karon sa kadaghanan. Tanawa ka ninyo. Kadunay sila nakasipsip sa ilang agalan. Tanawa mga anak. Mantigo ba sila mubasa sa balaang kasulatan? Ang nagasipsip. Ang ilang pong ugalon ng hulkap sa ilang sulukan. Ana ka na sa balaang kasulatan. Mao ka gibuhat karon sa nag-ingon nagbawali. Magbabasa. Ug sila kuno ang gitugyanan. Apan tanawa ang ilang gibuhat. Sila ang akong gitugyanan. Gibago, gikongkrito, gipausap sa ilang mga kailigon kaniadto. Kanunay na kong ibalik na kanila ang sulat ni Mikiyas o kong Osayas. Apan noon sa ilang gibuhat, nitipas sila. Ana sa katapos ang sulat. Gitudlo nila ang dili tinuod o nagtukbod nila sa kalaglagan. O aduna sila mga gipilit, gipaboran ang mga tao, nga mga karnero, mga busog. Ambot ko ipasapot ang mga adinahan. Wala nila gisultian sa kamaturan. Kaya nihatag magsuborno kanila. Sama sa kong giingan, sulat ni Mikiyas, Pangulo sa Israel. Ang mga propeta ni Dawat ug suborno. Ingon ang pari ni Dawat ug Suhan. Anak, ayaw ka mong kagaal. Mamusuko sila kaninyo. Kaya nakabalo na sila. Kaya magbabasa man ka sila. Ana ka na sa balaang kasulatan. Diba? Ana sa balaang kasulatan. Kung maingon ka ninyo ang mga pari. Kinsa ang nakapabugat sa Diyos. Diba niingon ako? Ingna sila. Giingnan ako. Si propeta. Ang usa ka propeta. Ingna sila. Unsa may anaas sa balaang kasulatan. Mausap ka na. Kung mautana ka ninyo. Ingna sila. Unsa man ang anaas sa balaang kasulatan. Kay magbabasa man sila. Kung maantigo sila mubasa, nakabalo sila sa tubak. Apan kung dili maantigo anak, ingna sila. Kamu, ang mga tao, bakakon, libakira, tigpakarunginan, nagasipsip sa ilang agalon. O ang agalon sa nanghulga sa ilang sulugan. Nagalingkod sa lingkuran ng mga pinasilunggan. Gigamit akong nahimo silang halagdan. Anak, nagbuhat sila og mga milagro. Apan din kaninyo ang espiritu nga nagbilagro. Kamo mga anak, nakakita ba kamo? Di ba wala ka man nakakita? Apan kanunay kamong ana din eh. Apan tanawa, ang ubang nagapatambal kaninyo. Sila ang nakakita. Ang labing ubas. O gadunay gipakita nga nasa taas. Apan kung dili sila mo saksi, hinumdumi pag-ayaw. Si Tomas, nito o lang kay nakakita. Apan niingon ako, bulahan ka to nito nga wala nakakita. Kamo anak, wala ka mo nakakita. Apan nakita niyo sa inyong kasing-kasing. Di ba, ana ako, madungog ako ninyo sa inyong kasing-kasing. Wala ba na sa balaang kasulatan, mga anak? Busa, padayon ka. Kaya daghan nga akong ipasaksi din eh. Apan kung mupiyong lang sila sa ilang nakita. Ug magantos lang nga pasipadan. Ang gugma ug kangayan. Ang espiritu karam. Nakihusay ka ninyo. Dili nagaw ka. Kung dili nagsulti sa kamaturan. Kay siya ang nakadugo sa unang-una sa espiritu. Ug nag-ampo, nangaliw po. Nga kamo, tagaan pagpanahon sa kapanahonan. Anaa ka na sa balaang kasulatan. Busa ka mo sa nakadugo. Basahan ninyo ka na. Pangita ka mo, haron makakaplag ka mo. Pagkugi ka mo, pagbasa. Apan ayaw ka mo pagpili. Balikon ka. Kung magpili ka mo sa inyong pagalaktan. Unsay pagatan sa mga tao kaninyo. Sa inyong gikaan. Magpili ka mo sa inyong gipanulti. Putol-putol kini. Kung sa ang kalibutan. Sa kalibutan na. Mausap sa langit. Salamat ka rin anak. Ayaw ka mo kabalaka. Kung dili ka mo magwawali. Apan ado na ka mo yung mga hiyas. Gamita ang hiyas nga na ka ninyo. Gamita ang inyong mga kaibalaw. Haron makita ka mo nga ado na ka mo yung mga hiyas. Ug mao ka na
ang mga bati nga iyong ipadala ngadto sa langit sa akong giandam kaninyo. Nasabtan ba ninyo kini, mga anak? Pasagdai sila, pasayloa sila, kay dako sila bili nga na kaninyo. Kay diha ka mo, mailang, kung mapayabsanon ba ka mo, ug dili ba ko makig-away, ug dili ba ka mo maukmanan. Anaa ka na, sa balaang mga kasulatan, ang akong giingon kaninyo. Higugma ang inyong kaaway. Ipakita sa buhat. O makig-away sila kaninyo. Pagpaupas, mao ka na ang mga bato nga gilabay kaninyo. Nasabtan ba ninyo, mga anak? Pasalamati, og ina, amahan, pasayloa sila, kay wa sila nasayod sa ilang kibuhat. Hinoon, iampo ninyo ang mga tao nga nitabang kaniyo, haron ka mong makita nga mahigugmaon ka mo og bapasayloan. Paabot ha, nga ang Diyos ang magugaw, kay wala ka may katungod. Bisan kani ang Espiritu nga nagapuy uban kaninyo. Pasalamatin ninyo nga kamo nakadungo sa una-una sa Espiritu, pinaagi sa pag-antos sa akong gigamit. Salamat kaninyo. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanan nga video, ug nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini, kay ako mismo nakasabot ug nakasinati naman nining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share ug comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.